Maayong udto mga kapaglaom, amo mga pag-abi-abi kaninyo dinhi sa programa nga magatod sa pinakalabas nga mga kalihukan sa kapupudan sa lawak sa hiniusang puwersa sa Southwestern Philippine Union Conference ug Southeastern Philippine Union Mission. Ako si Annalisa La Victoria. Karon adlong igpapahulay petsa 20 sa bulan sa Hulyo tuig 2024. Among ihatod diha kaninyo ang mga pinakalabas nga balita nga nagsabwag sa kamatuoran og nagdala og dakong paglaom. Uban ang puwersa sa katawhan sa Dios kaninyong kapaglaom, Miguel Ayesha Dumancas. Kami magatutok sa matag kalihukan nga magdala kanato sa pagdayeg sa kaayo sa atong Ginoo og magatud kanato sa pag-ila sa iyang gahom sa atong kinabuhi. O guban kita sa pagsaksi sa atong kalampusan niini nga semana dinhi sa Mizpah Live News and Commentary. Alang sa mga balita nga makapadasig og nagdala og buhing paglaom. The Search 2024 nagdala og 188 ka mga hamiling kalag ngadto sa tilan sa Ginoo sa Northeastern Mindanao Mission. Human ang 7 ka tuig nga pagpaabot Friendship Camp 2024 kapin libo ang misalmot sa Zamboanga Peninsula Mission. Kulminasyon sa Dipolog Evangelistic Camping, 80 kabatanon nakabaton ni Kristo pinaagi sa Santos nga bautismo. Kini o guban pang mga balita atong atangan dinhi lang sa Mizpah Live News and Commentary. Live gikan sa buhatan sa Hope Channel South Philippines. Kini ang Mizpah Live News and Commentary. Alang sa unang makapadasig nga balita, The Search 2024 sa Northeastern Mindanao Mission wala lang nakakapig og isa o duha apan kini nagdala og mga hamiling kalag nga mikabat sa 188 ngadto sa tilan sa Ginoo. Ang detalye ay gahatag ni kapaglaom June Jason Ruaza. Kapaglaom June. Gitapos ni Pastor Dan Smith ang programang The Search 2024, Hope is Here sa pagbautismo sa 188 ka mga hamiling kalag diin sila nakakaplag sa kamatuoran pinaagi sa pagtambong sa matagabi nga programa. Kapin kun kulang 700 ka mga kaigsuunan ang mitambong matagabi aron sa pagpaminaw sa mga pulong nga hatod ni Pastor Dan Smith. Nagsugod pagsibya ang The Search 2024 ni adtong Domingo sa gabi, Hulyo 6, 2024, diin kinigihigayon sa Surigao City Mega Church. Nalipay gid ako sa kalampusan nga nahitabo ni ining simanaha in spite sa mga preparation apan ang Dios nagaubang gayo sa talang preparasyon ni ining nga buluhaton. Og tungod ini adunay daghang hamiling kalag nga nabautismuhan kaganiha og tungod siya sa pagtimbayayong sa tanang nga makigsunan sa mga bisita, sa mga opisyalis na nga misyon sa Northeastern Mindanao Mission, sa quiet hours, Pastor Dan Smith, kauban si mga kaubanan o sa mga iglesia, diri na sakop sa Surigao Methodist District. Maunang tungod ako, nag-decide na magpabautismo. Tungod ako nagatuo nga siya buhi nga Diyos na siya muluwas kanatong tanan. If I can give a message to the newly baptized, if there's one thing I could say is that the only way to grow is to spend personal time with Jesus. The only way any of us grow is to spend time with Jesus. Every day, every week. And you will become mighty in God, and God will anoint your life. God bless you. It's been a joy to be with you all, and we pray that we'll see you again on the other side. God bless you all. Bisan pa man og usa lamang kasimana ang programa apan ang epekto niini sa kinabuhi sa mga mitambong mahimong magmalahotayon. Gikan dinhi sa Northeastern Mindanao Mission ug sa Adventist Media Caraga, kini si June Jason Ruaza alang sa Mizpah Live News and Commentary. Daghang salamat kapaglaom June ni anang makapadasig nga balita nga nagdala og paglaom. Sa Zamboanga Peninsula Mission, human ang 7 ka tuig nga pagpaabot Friendship Camp 2024 kapin libo ang misalmot. Ang sugalanon sa kadasig sa atong igsoon sa mong mission, igayagyag ni kapaglaom Sandra Day Bato Balonos. Pag
pinabangay, pagtimbayayungay, panaghigalaay, puno sa katawa o kalipay ang usa ka semana nga programa diin kapin libo ka mga batanon ang misalmot sa dugay nang gipaabot nga Friendship Camp 2024. Sa 7 ka tuig nga pagpaabot, gisalmutan sa kapinlibo ka mga dasig nga mga kabatanunan ang Friendship Camp 2024 dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission sa temang Striving Onward, Uplifting Lives. Ilang gipakita ang kaikag ug ang ilang kadasig sa mga umalabot nga mga kalihukan alang sa pagsugod ug pagpangabri nga programa sa adlong Domingo, Hunyo 30 niini nga tuig. Grabe ka challenging gid kayo tungod kay mubo lang gid ang ato ang panahon apan uban sa tabang sa Ginoo nagmalampuson og ang ato ang mga facilitators during their training ato agid nga gisubsob ang tanan para lang gid nga sila andam nga mo-facilitate alang sa ato ang Friendship Camp. Ubos sa pagmando ni Sir Elmer Umandam, ang camp director, gibahin ang mga kabatanunan pinaagi sa units diin mikabat sa kapingatos ka mga units ilalom sa 4 ka division. Matag buntag ug gabii ilang nakaplagan og napamalandungan ang mga pulong sa Dios gikan sa mga sulugoon ni Kristo sa Southwestern Philippine Union Conference. Pastor Jennifer Culigado ang youth director ug Pastor Junel Peren ang 1000 Missionary Movement coordinator. Ang atong mga campings, ang E-Camp, ang F-Camp, Andrews Camp, kaning tanan maingon nato nga holistic gyud ang atong approach nga taliwala sa kalibutan nga kung diin ang mga young people nato ginatudluan sa kalibutan nga to crave for attention and maghimo og mga walay kapuslanan nga mga butang basta musikat lang diri sa atong mga activities. Ipakita nato sa ila that they can do away with this temptation sa mga gadgets just to crave for attention. Unya ilang igahin ang ilang panahon, talento, ilang kaalam sa mga maingon nato nga worthwhile nga mga activities. Nagkalain-lain ang mga kalihukan matag adlaw nga dili lang nagpaugmat sa ilang kusog apan ang paghulma sa panaghiusa sa mga campers ug facilitators. Di na to makita kung unsa jud ka importante ang unity, ang pagtinabangay sa isa ka grupo aron mahimo ang usa ka activity nga gipahimo sa mga leaders. Adunay mga estasyon sama sa obstacle courses, pendulum, monkey bridge, spider web ug bamboo swinging bridge. Aduna usab mga lektura sama sa Filipino Sign Language, pagpangita sa kapares or compatibility in love, kaimportante sa edukasyon, social media etiquette ug uban pa. As a counselor gyud daghan jud kay mga challenges nga niabot sa mua labi na sa kuha nga unit. Pero nakakanindot lang as a facilitator is that na-train yun mig maayo para i-guide ang amo nga mga members unsay angay nga buhaton. Though lisod kay ang mga challenges pero anaa gyud gina-remind yun nako sila ang unity and as well as teamwork. Kay ang purpose usab ani para ma-enhance ang ato ang communication sa uban para pod nga ma-prepare ako mga members nga sila na pod ang modalan sa sunod nga generation nga moapil ani nga camping. Bisan pa man sa kakapoy, sunod-sunod na pag-ulan ug ang kalapok sa mga kadalanan, midanag ang kahayag sa panagway tungod sa kalipay sa eksperyensyang ilang nasinatian. Akong itonol ang pagpasalamat, pag-congratulate ang atong mga youth leaders dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission, labi na sa atong buotan o gabtik youth director, Pastor Amoy, sa iyahang kalampusan sa Friendship Camp 2024, dinhi gayon sa Zamboanga Mission. Nagaani kinig maraming kalag o kinig ang programa mga batanon, dili lang dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission, kundi sa tanan na mga mission of conferences throughout Southwestern Philippine Union Conference. Next year, atong kinin balikon o atong suportaran labi na sa ato ng mga leadership, sa ato ng mga mission conferences, sa ato ng mga pastors, nga mas daghan ang ato nga ma-invite nga mga young people na mo-appeal din nga programa kay din sila ma-develop sa ilahan pagkinabuhi nga Kristohanon o makahimo sa pag-share sa mensahe ngadto sa uban. Human ang mao nga camping, adunay 105 ka mga kalag ang midawat ni Ginoong Hesus isip ilang personal ug bugtong manluluwas pinaagi sa santos nga bautismo.
Niining hinapos nga panahon ang mga kabatan-una na kinahanglan gayud bansayon aron mamahimong epektibo sa buluhaton nga gisangon sa amahang langitnon. Niining tuig 2024 ang Friendship Camp 2024 na himong magmalampuson uban sa tabang, grasya o gahom sa atong Dios. Kini si Sandra Day Batubalunos alang sa MISPA. Live News and Commentary. Usa gayod sa pinakanindot nga programa sa atong iglesia, mao ang programa sa atong mga kabatanunan. Busa ato pasalamatan ang Ginoo sa paggiya gayod sa atong mga lideres niini nga mga kalihukan. To God be all the glory. Anhita sa Western Mindanao Conference, kulminasyon sa Dipolog Evangelistic Camping, 80 or 80 ka mga batanon nakabaton ni Ginoong Hesukristo pinaagi sa usa ka santos nga bautismo. Si Kapaglawom Helen May Tingal magabalita. Nagmalampuson ang gipasiugda nga isa ka simanang WMC-wide e-camp diri sa Barangay Gulayon, Dipolog City, nga gisugdan ag sa Hulyo 7 ngadto 14, 2024. Tungod niining inisyatibo, 80 ka mga individual ang nidawat sa santos nga bautismo bisan pa man sa maulanon nga panahon. Wala kini gibati sa mga kabatan-unan nga kini usa ka babag sa pagdawat ni Hesukristo isip personal nga manluluwas. Dako na kay kog pagsalig sa Ginoo nga iyang gikap akong kasing-kasing nga magpabautismo ko karon o tungod pod sa ako ang mga amigo nga ila kong sigig dalon sa simbahan nga manimba dayon na dasig po ko sa mga pulong sa Ginoo. Ang maong kalihukan nagdala og dakong kalipay ug paglaom sa tanan nga partisipante. Ang mga batan-on nga nidawat sa santos na bautismo nagpahayag sa ilang pagtuo og dedikasyon sa bag-ong kinabuhi uban sa Ginoo. Ning santot na Diyos sa akong nahon na og kasing-kasing nga dawatan si Jesus as my personal savior no kay dili lamang gud kani akong time nga ning sulod aning inani nga mga activity og na-convince ko by word nga gikan sa Ginoo dako po siya gausaban sa kuha kay since magud sa atong pag college days na ako grabing kalisod nga akong nabatian as in grabing kalisod sila pud ang mga taong ning nagpa-straight sa ako kay usahay kabalo ko sa akong kaugalingon nga di ko perpekto daghan kong kalapasan og dako kay ko pasalamat nila nga sila ang himong way nga nainaani ko karon. Ang kalipay sa mga magtutudlo, facilitators, mga ginikanan ilabi na ang youth directors sa Western Mindanao Conference makita sa ilang mga panagway samtang nagtan-aw sa mga batan-on nga nagbaton og espirituhanong kagawasan. Ang maong selebrasyon gipuno sa mga pag-awit, pag-ampo ug pagdawat sa grasya sa Dios. Matod pa ni Pastor Jennifer Colegado sa iyang mensahe miingon, kini nga adlaw usa ka dakong kadaugan sa atong pagtuo. Naghatag og paglaom nga ang atong misyon nagmalampuson. Ang ilang desisyon nagpakita nga ang atong paningkamot dili kawang. Gikan dinhi sa Barangay Gulayon, Dipolog City, kini si Mary Helen Tingal alang sa MISPA Live News and Commentary. Daghang salamat Kapaglawom Helen. Alang sa international news, mga nanambong sa chaplaincy meeting sa South American Division sa Brazil, nakadini og labaw sa 600 ka partisipante gikan sa tibuok rehiyon. Mga Adventista sa Dubai, giilaalang sa pag-apil sa komunidad. Ang tibuok detalye igahatag ni Kapaglawom Glenny May Lumaktod. Ang mitambong nga meeting sa chaplaincy ministry sa Seventh-day Adventist Church sa South American Division sa Brazil nga giluhan a calling a mission nakadani og labaw sa 100 ka partisipante gikan Hulyo 8 hangtod 10, 2024. Ang mga chaplain nagdumala sa mga espirituhanong proyekto sa mga institusyon sa Adventista, sama sa mga eskwelahan, ospital o mga media outlets. Ang kalihukan nagtumong sa pag-auhag sa mga chaplain nga ipadayon ang ilang mga misyonaryong proyekto nga adunay dako nga impluwensya sa ilang mga institusyon. Ang mga chaplain responsable sa pagduso sa espirituhanong paglambo sa mga estudyante ug sa paghanas sa mga misyonaryo nga nagpatungha og misyonaryong mindset sa mga estudyante.
Ang mga programa naglikip og pagsimba, mga lektura, mga workshop ug usa ka pagbisita sa Museum of Biblical Archaeology. Ang misyonarong trabaho sa mga chaplain nag-impluwensya sa mga estudyante, pamilya ug mga komunidad ug kinahanglan sila nga andam alang sa ilang papel. Ang kalihukan usab naglakip sa bunyag sa pamilya Moderia ug Julia, usa ka estudyante sa Adventist College of Rio Claro nga nagpaligon sa impluwensya sa chaplaincy sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Usa ka grupo sa mga voluntaryo nga Adventista sa Dubai nakadawat og sertipiko sa pagpasalamat ug pag-ilaalang sa ilang pag-apil sa usa ka food distribution initiative panahon sa Ramadan. Ang grupo nga gipanguluhan ni Nivlen Sison giila tungod sa ilang dedikasyon sa Ramadan Aman 10 nga inisyatibo nga naglakip sa pag-apod-apod og iftar meals nga mga pagkaon para sa pagpuasa. Ang inisyatibo nga gipangunahan sa Ataa Hamdan Volunteer Team o gisponsoran ni Dubai Crown Prince Sheikh Hamdun bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum, naglakip og mga voluntaryo gikan sa nagkalain-laing grupo sa Adventista. Ang grupo nag-apod-apod og 500 to 600 ka mga iftar food packages adlaw-adlaw nga nagtagbo sa mga miyembro sa komunidad, mga tig-organisa, Dubai Police ug mga opisyal nga taas og ranggo. Gi-emphasize ni Sison ang kahinungdanon sa pagpakita sa relevance sa mga komunidad nga palibot og nag-awhag sa uban nga mangita og mga oportunidad sa pag-alagad. Ang pagboluntaryo nga paningkamot nakatabang sa pag-reconnect sa usa ka kanhi miyembro sa simbahan nga mihunong sa pag-apil sa mga serbisyo. Alang sa dugang nga kasayuran, pwede nato mabisita ang opisyal nga mga balita sunod sa 70 Adventist ang ANN ug Adventist News Network sa Facebook ug website. Mao kadto ang mga impormasyon nga nakaylap kay sa balitang international, ikaw ug ako mahatagan og paglantaw sa maayong kasinatian bisan asa man sa kalibutan. Hangtod sa sunod, kini si Glenn May Perez lumaktod alang sa Mizpah International. Dalaygo ng Diyos ni anang makapadasig nga balita. Kini lamang nagpamatuod nga ang atong iglesia wala natulog alang sa pagpakalap sa pulong sa Diyos. Sa pagbalik, evangelistic camping sa Dipolog, gipasiugda ang plenary session sa social media addiction, Christian citizenship, family o campus ministry. Kahimsog sa mga campers sa mga evangelistic camping, gisiguro sa medical team. Obstacle race, nagpabaskog sa espirituhanong pagtuo sa Dipolog Evangelistic Camping. Kiniuguban pa ang atong atangan dinhi sa Mizpah Live News and Commentary. Humaniining mubo nga pahinumdum. Salamat sa pagatiman sa ako lang ha. Miss. Thank you. Ayaw ko bala ka na. Ang importante, magpaayo lang ka. Salamat sa pahinumdum nga nagdala ka nato og dako nga pagtulunan.
Sa Western Mindanao Conference, evangelistic camping sa Dipolog, gipasiugda ang plenary sessions sa social media addiction, Christian citizenship, family ug campus ministry. Si Kapaglaom MJ Baydal maghatag sa detalye. Gipahigayon sa Barangay Gulayon, Dipolog City ang usa ka semana nga evangelistic camping nga naglakip sa mga plenary session bahin sa social media addiction, Christian citizenship and grooming, campus ministry and law, anxiety and depression ug ang family. Usa sa highlight sa mao nga kalihukan mao ang campus ministry and law nga gipangunahan ni Attorney Aerogil Ginon. Atong gidasig ang atong mga batan-on nga nag-eskwela sa Tuluhaang dili iglesia sa Adventista nga ibarog ang balaod sa Ginoo ug balaod nga nagasuporta kini sama sa DepEd, memorandum ug CHED circular nga dili sila musulod sa pag-eskwela sa adlong Sabado, pagapasag proyekto ug ako silang gidasig uban sa tabang sa Ginoo nga kining ilahang problema sa matag tulunghaan masulbad kini uban sa tabang sa Ginoo. So barog mga batan-on. Ang sesyon nga ipasiugda ni Atty. Hino naghatag og dako nga kaalam ug giya alang sa mga partisipante mahitungod sa mga legal nga aspeto sa pagministeryo sa campus. Gituki niya ang mga pamaagi sa pagserbisyo nga lig-on ang pagtuo ug legal nga protektado ang mga magtutuo. Samtang nagpadayag sa mga hamili nga prinsipyo sa Kristohanong pagserbisyo ug pag-alagad. Isip usa ka estudyante nga nag-eskwela sa non-SDA school sa panahon nga kami tagan-exam, quizzes sa adlaw nga Sabado, dako day kayo among kalipay nga din aduna day mga balaod nga nagprotektar nga ni kanamo. Gipahayag ni Attorney Gidon nga kami dili angay nga mabalaka kung kami sa panahon nga kami piton sa amo ang professor sa adlaw nga Sabado. Ang mga partisipante nalipay sa mao nga sesyon nga naghatag kanila og dugang ug kaalam ug inspirasyon. Ang mga plenary session nagpadayag sa importansya sa pag-atiman sa mental ug espirituhanong kahimsog samtang gipasiugda ang mga positibong impluwensya sa komunidad. Gikan dinhi sa Barangay Gulayon, Dipolog City, kini si MJ Baydal alang sa Mispa Live News and Commentary. Tuod man mga higala, ang mga plenary sessions sama sa social media addiction, Christian citizenship, family o campus ministry magahatag gayud og mga makapaikag nga mga kasinatian og pagtulunan ilabi na sa atong mga kabatan-unan. Daghang salamat Kapaglaom MJ Baydal. Dugang nga balita sa maong kalihukan. Kahimsog sa mga campers sa evangelistic camping, gisiguro sa medical team. Ang detalye, igasaysay ni Kapaglaom Francis May Dingding. Gitutukan ang kahimsog sa panglawas sa mga campers pinaagi sa dedikasyon sa medical team. Ang ilang pagpaningkamot ug ang ilang pagmaabtikon naghatag og kasiguraduhan nga adunay husto nga pag-atiman alang sa tanan nga mga partisipante. Ang medical team nagserbisyo aron masiguro nga andam sila sa bisan unsang medikal nga panginahanglanon. Pinaagi sa pagmonitor sa kahimtang sa panglawas sa mga campers ug paghatag og paspas nga aksyon. Ang mga campers nahimong komportable ug luwas tungod sa maayong pagbantay sa medical team. So ang masulti nako sa medical team diri karon is they are very professionals. I can tell that they are well trained and they are very dedicated in doing their line of work. And I can feel their determination since maka-respond sila dayon. So ang akong message sa ilang to keep up their good work and salamat kayo sa inyong determination ug sa inyong dedication sa inyong work. So keep up the good work. Sigurado gayud ang kahimso ug kalawasan dinhi sa campsite ug naghatag og kasiguruhan nga makapokus sa mga kalihukan. Ang kon sa medics kay para mo sila sa health body sa campers nga mo gisiguro nga ikaw may injured sila amo i-treat ni siya very well. And in case of protocol, base na mo diri sa tubangan nga ang mga patient dapat na isa ka watcher. And if ever lang kinahanglan siya og kanay monitoring, amo pong ihangyo nga while nag-treatment sila ang mga significant other silbi, dili sila pwede maka-appeal og sulod sa monitoring area kay para mobilization sa mo ang medical team dali-dali ra. Isa sa mga protocol before maghatag og tambal kay dapat mag-check na mo ilang mga signs kay para makabulumi sa mga causes sa mga ipangbati. And mga campers kaninga sila akong ihangyo nga makakuha na sila og
saktong hydration. Wala na kung makasamad-samad sila as long as mag-inom lang sa dagang tubig. Goods ra kayo gina siya sa makatabang sa tuwang panlawas. Matod po sa gingon ni Ellen G. White nga ang tubig yung panahinglan nun. Ang dedikasyon o serbisyo sa medical team nagpakita unsa kaimportante ang pagtinabangay ug pagkahiusa aron masiguro ang kaluwasan ug kahimsog sa tanan nga nag-apil sa camping. Gikan dinhi sa Barangay Gulayon Campsite di Polog City, kini si Francis Dingding alang sa Mispa Live News and Commentary. Daghang salamat kapag Francis May Dinging. Usa sa pinakauyukan sa programa sa evangelistic camping mao ang pagpuno ug pagsangkap sa espirituhanong pagkinabuhi sa atong mga kabatan-unan. Pinaagi kini sa dawn worship ug devotional sessions. Atong sayro ng mga programa atol sa maong mga sessions, kauban si Kapalam Kathleen Juanilio. Dinhi sa maong assembly area, gipasiugda ang usa ka semana nga evangelistic camping nga naghatag og labing importante nga aspeto sa kinabuhi. Ang espirituhanong pagpuno pinaagi sa mga aktibidades sama sa dawn worship o devotional sessions, gipaligon ang mga partisipante sa ilang pagtuo o personal nga pagpakig-uban sa Dios. Ang dawn worship nagsugod sa alas 5:30 sa buntag nga naghatag og matahom nga pagsugod sa adlaw alang sa mga campers. Ang morning devotional nagpadayon sa alas 7 sa buntag, naghatag og kalig-on ug inspirasyon alang sa ilang mga buluhaton sa tibuok adlaw. Sa gabii, ang evening devotional sa alas 7 naghatag og pag-ampo o pagpamalandong sa mga leksyon o panalangin nga nadawat sa adlaw. Usa sa nakapa-inspired sa ko nga mensahe is itong youth development nga diin nagapahinumdum sa tuwa kung unsa jud importante ang pagtuo diha sa Ginoo. Ang pinakanatusok sa kong una nga mensahe sa devotional mao ang youth development. Kay sa tulo ka punto, believe, trust and follow, kato nagahatag og dakong hagit para sa kwa para mas muligo na akong pagtuo diha sa Ginoo. Ang espirituhanong pagpuno pinaagi sa dawn worship og devotional sessions naghatag og dakong kalig-on o kahupayan sa mga campers. Kini siyang challenge or dakong agiya sa isip sa kabatanon sa paghimo og decision making in life sa umalabot. Mao kini ang pagsunod, pagsalig og pagtuo sa Ginoo. Og tungod ni ana, mahimo akong dakong ehemplo para sa ubang mga kabatan-unan. Ang mga kalihukan nagpalig-on sa ilang pagtuo ug naghatag og inspirasyon sa mga partisipante nga puno sa kadasig ug andam nga ipaambit ang ilang mga espirituhanong nakatunan sa ilang mga matag iglesia. Gikan dinhi sa Barangay Gulayon, Dipolog City, kini si Kathleen Juanilio alang sa Mispa Live News and Commentary. Praise the Lord niana kapag laom Kathleen Juanilio. Dugang sa mga programa sa mong evangelistic camping sa Western Mindanao Conference Obstacle Race, nagpabaskog sa espirituhanong pagtuo sa mga delegado. Atong sutaan ng tibok detalye, kauban ni kapaglaom Jean Lulimbago. Kapaglaom Jean. Ang usa ka semana evangelistic camping sa Dipolog naghatag og daghang maka-exciting nga kalihukan alang sa mga partisipante. Usa sa pinaka-highlight mao ang obstacle race nga puno sa kalingawan ug hagit. Ang mga campers nag-enjoy sa pagsulay sa lain-laing mga obstacles sama sa cargo net, spider web, monkey bridge, hanging ladder, Jacob's ladder, hanging tube, swinging bamboo, pendulum ug rappel. Ang paborito gyud kayo nako karon nga obstacle dinhi sa nahitabo nga i-camp kay ang bamboo swing kay tuod man first time nako naapilan ani nga obstacle kay most of the time common na kaayo ang uban. So nakita manggod nako kung unsa gyud ka naay unity ang usa ka grupo. So nakita po nako kay ako first time po nako nahimo nga unit captain. Then nakita po nako kung unsa jud ay kagamiton ang usa ka captain kay matabangan nimo ang imo ang ka-unit and also po nakita nila nga matinabangon po dahil unit captain ing tabang po sila din nahimo nga magmalampuson monkey bridge kay diyan nato makita ang kanang imong imong balance imong teamwork keep balance lang padayon ay tanaw sa tao tutok lang kang Kristo mo na siyang activity.
Sa tanan yung mga activities diary sa camp, ang ako yung pinaka-anticipate jud kay ang obstacles because na-excite ko nga daghan jud kay mga activities and although gamay ra ang time nga gihatag sa amo pero na-enjoy lang gyapon ako kay nindot jud kay mga obstacles and naay mga obstacles nga hadlok jud kayo siya nga abi jud nako dili nako ma-conquer pero nakaya jud nako siya kay napug ko yung mga supportive pod nga mga friends and sa tanan akong na-experience obstacles na-reflect na ako nga sa ato ang personal life, maka-experience tag mga trials and tribulations, pero at the end, with God, makonquer lang gihapon nato ang tanan. Kini nga makalihukan naghatag og hagit ug kalipay sa mga partisipante nga nagpaligon silang physical nga kusog ug teamwork. Isip usa ka mga facilitator diri sa obstacle area. So amo yung ma-say nga pinanindot jud kayo ang mga obstacle pero naagi usa ka obstacle ang mo stand out jud sa amoa. Kaning obstacle mo na gitawag nga monkey bridge which is it teach about balancing. So sa pang-espirituhanong butang diha nato makita nga sa ato ang pagbaklay, paglatay diha padulong sa kadaugan dapat kita magbantay sa atong aksyon. Dapat kita mag-amping sa atong mga likang para malikay kita sa kalaglagan. Amping kita hangtod nga makaabot ta sa katapusan. Ang kalihukan nagpakita sa kaimportante sa pagdambayayong og pagtinabangay, samtang ang mga campers nagtinabangay aron malabangan ang matag usa sa pagkumpleto sa mga hagit. Ang obstacle race naghatag og dakong kahibalo og inspirasyon sa mga partisipante nga nagpalig-on sa ilang pagtuo og pakighigalaay. Gikan dinhi sa campsite Barangay Gulayon, Dipolog City, kini si Jenlo Limbago alang sa Mispa Live News and Commentary. Ang langit nagmayagayod sa kadasig sa atong mga igsoon nga mitambong sa maong aktibidad. Dahil salamat sa report kapag lang Jenelu Limbago. Usa ka kusinero sa maong evangelistic camping giila tungod sa iyang talagsaon og hilabihan nga dedikasyon sa buhat sa Ginoo. Ani ang sugilano ni kapaglaom Candelario Bitacuram diha sa Western Mindanao Conference. Usa sa mga talagsaong paningkamot sa usa ka semana nga evangelistic camping sa Dipolog mao ang dedikasyon ni Candelario Bitacora. Ang kusinero nga nagluto alang sa 300 ka mga batanon lakip sa iyang giserbisyohan mao ang AY officers, facilitators, counselors, mga unit captains o guban pang mga aktibo sa pag-andam sa programa. Ang iyang walay kapuyan nga kaserbisyo og kadasig naghatag og dakong epekto sa matag adlaw sa camping. Si Candelario Bitacora nagmata og nagsugod sa pagluto sa alas 3 sa buntag aron masiguro ang init ug lami nga pamahaw sa tanan. Ang iyang determinasyon ug kahanas sa pagluto naghatag og enerhiya ug kadasig sa mga partisipante. Ang mga campers nga nahimong abtik ug puno sa kadasig nagpahayag sa ilang pagpasalamat sa iyang paningkamot. Ang usa ka opisyal sa mga batanon nga si Elmi Rose Ruiz may pahayag sa iyang komento. Ang pagkaon nga iyang giluto mo ang among inspirasyon matag buntag. Ang iyang pag-alagad maghatag kanamog kusog ug kadasig aron makapadayon sa among mga kalihukan. Ang ako ring hagit alang sa pagmata sa sayo sa kabuntagon tungod sa dakong responsibilidad sa mga kabatanunan. 300 ka buok gud ang atong pakanon. Agaw na huna kita nga dili gyud taon mapasmo ang atong mga batanon. No? Bisan sa kadaghan sa amo ang pakanunon, wala ko magproblema tungod kay naay mga kauban nato mutabang alang sa paghiwa sa mga lamas, andamunon alang sa pagluto kay di man pud na matabang og isa lang ang maglihok duha, kinahanglan niya na siya nga daghan gyud ang mag-process para nga mahuman tayo. Para nga ato ang mga kabataan dili pud sila mapasmuhan. Kita nga mga kabatanunan karong panahon na kusog kayo ang tentasyon sa yawa busa kanunay magbadasigon lang kita sa ato ang pagpangalagad. Sa tanang mga pagkaon nga ginaandam sa atong mga kusinera diri sa Com Kitchen, na-enjoy jud kay ko sa tanan tungod kay adunay vegetable, adunay po mga fruits diin, makahatag ni dugang kaligunan ug kusog sa matag usa ka nato nga makahimo pagyapon ta sa pagsugakol sa atong mga aktibidad. And dako kay akong kalipay ug papasalamat kanila tungod sila nga dedikasyon sa pag-volunteer alang sa pagluto sa mga staff, counselor or sa tanang mga working committee nga nahimong kabahin ni ining aktibidad. Maayo gid kayo ang epekto sa mga kusinera ug kusinero ilabi na sa mga working committees tungod kay sila nagtabang kanamo nga mo adjong mabuhat ang mga buluhaton nga sayon ra kaayo tungod kay sa among pagmata diretso na lang dayon mi sa pagbuhat sa mga programa tungod kay kabalo mi nga naanay mga pagkaon nga na prepare diri. Busa sa mga kusinera ug kusinero daghan kaayong salamat gikan sa amo ang kasing-kasing.
Ang serbisyo og dedikasyon ni Candelario Bitacora nagpakita sa kaimportante sa pagtinabangay ug pag-amuma sa usag-usa sa usa ka komunidad nga naghiusa sa pagtuo ug pag-alagad. Gikan dinhi sa campsite Gulayon, Dipolog City. Kini si Mary J. Perolino alang sa Mizpa Live News and Commentary. Padayon sa kadasig hangtod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, Western Mindanao Conference. Og sa pagbalik, libreng serbisyong medikal gidalit alang sa mga kaigsuunan sa Sivoleg, Lunutan, Hingoog City. Og evangelistic rally sa Claveria Association gisalmutan sa daghang mga kabatanunan. Kini uban pang makapadasig nga balita atong sayran dinhi lang sa Mizpa Live News and Commentary. Good morning, Mavis. Manglag tata. Basta ikaw, sige ba? Manglagaw na ta ba? Libre bitaw na ako? Sige, sure. Jan, unsa man? Ay, sorry. Dili ko kaubon sa outing karon. Napa may research. Bawi na lang ko sa sunod. Sige, bye. Sige, good. Hey bro! Basta, wala lagi si Mavis. Wala lagi. Busy sa studies. Wait lang, John. Si Mavis man o? Kailan ni? Lalaking kuyog niya? Sige, sabi akong tawagan. Hey bro! Kalma lang. Kabalo baka na ang feelings are fleeting? Naay mga times na naata sa itong extreme emotion. Ug matod pa nila, you can never trust your decision when you are in extreme emotion. Sakto, Jude. Sumala karon, if nakakasuko, ayaw diretso-diretso o imong desisyon, kay naay tendency na lahi mo masulti nga makasakit gyapon ka sa iyaha. Busa, kalmay ug dumdumi ang giingon sa Ephesians 4 verse 32. Be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God through Christ has forgiven you. Tama. Istorya sa mong Mavis bro. But remember, acceptance is the key to happiness. Huwag ayaw kalimti magpasaylo. Lagi ba? Salamat kay sa inyo ha. Walay sa payan. Bro. A message from your friend, Hope Channel, South Philippines. Daghang salamat sa mao nga pahinumdom. Sa Sivoleg, Lunutan, Hingoog City, libreng serbisyo medikal nga gidalit sa Hingoog Sanitarium and Hospital naghatod og dakong kalipay og panalangin sa mga lumulupyo niini. Si Kapaglaong Mark Carlo Matarong magabalita. Mga kapaglaom, ania kita karon dinhi sa Sitio Sivoleg, Barangay Lunutan, sakop sa Dakbayan sa Hingoog kung diin aduna na usab usa ka libreng medikal mission nga atong ginapahigayon alang sa atong mga kapaglaom dinhi niining dapita. Tara, ato silang tan-awon. Dakong kalipay ang naangkon sa mga seminaryan sa nagapadayon nga Bible Seminar gidumalahan sa Sivoleg Isday Church tungod kay lakip sa maong seminar sa malipayon nga panimalay ang libre usab nga pagtagad sa ilang kaayuhan panglawas.
Adunay libre nga konsultasyon alang sa tibok pamilya, pinaagi sa mga espesyalista nga mga doctors gikan sa Hingoog Sanitarium and Hospital alang sa mga kabataan ug mga hamtong. Nagpahigayon usab og libre nga pagpanuli alang sa mga kabataang kalalakinan samtang wala pa nag-abli balik ang klase. Human sa konsulta, malipayon ang tanan sa ilang pagpanguli, bit-bit ang mga libreng tambal ug bitamina haom sa ilang gipanghambin nga mga balatian panglawas. Kauban nato karon si Ma'am Analiza atos yung pangutanon kung unsang iyang ikasulti sa atong ginabuhat karon nga medical mission. Dako kay akong pasalamat sa Hingog Sanitarium Hospital sa ilang higayon nga medical mission diri sa Sibulig tungod kay naidaghan mga opportunity nga gipanghatag sa mga ginikanan sa pagpa-check up sa mga kabataan labi na sad sa pagtatuli. Daghang kayong salamat sa mga doktor labi na sad sa mga nag-a-assist na ani. Sigon sa dakong tahas nga gisangon sa atong Ginoong Hesukristo, nagapadayon ang Hingog Sanitarium and Hospital isip nga right hand of the gospel sa pagbuhat sa buluhaton niining naghinapos nga kapanahunan. Kini na usab ang inyong kapaglaom, Carlo Matarom alang sa Mizpa Live News and Commentary. Daghang salamat kapaglaom Mark Carlo Matarom og kudos sa Hingog Sanitarium and Hospital sa programa diin atong napahat ang gugmas sa atong Ginoo pinagi sa Health Ministry ngadto sa atong mga kaigsunan. Og mga higala, aniya ay usa ka kasinatian sa atong igsuon diin naluwas sa dakong gera ug usa sa survivor sa Marawi Siege. Iyang kaagi sa kinabuhi naghatag kaniya og dakong pagsulay nga daw mahanaw na ang kalibutan ug mukutlo na sa iyang kinabuhi. Dakong kahayag, kausaban ug paglaom ang nahatag sa programa sa Hope Channel matag madunggan niya ang mga alawiton ug mensahe nga mao'y rason nga nagpabilin siyang malig-on taliwala sa mga nasinati nga gubat nga wa niya damha. Mga higala, ani ang sugilanon ni kapaglaom Chodoro Dando. Daw wala na paglaom ba kana bitong makita nimo nga gilibutan na mga ISIS. Unya wala na mo'y kaon. Wala na tubig. Gisulod pa gyud mo pero sa akong kaugalingon gani nagaana na magani ko nga sa mga sundalo nga makatawag sa kuha nga sir pwede bumbahan na lang ning area sir kay nakita na ko ang kuan ba kanang wala na mi paglaom. Kung anak nagsakit na. Ang mga tao nang gawas ng mga kinaiya, nakita na ko ang mga tao ba nga dito hindagan sa ko kaya nangayag tabang. Akong pangalan di ay si Chodoro Dando, ang akong nickname Luloy. Magkakaroon na anak ko sa Tubod, Purok Emmanuel Tubod, Iligan City. Ko ang membership dire sa Iglesia ni Carmen, sa ko ka elder dire. Sa ako ang pagkinabuhi as a Seventh Adventist, pakita ginako sila nga lahi gid ang Adventist. Kaya bisan pag trabaho ko sa Kamaranawan, nanlibur ko sa una kay working man ko. Wala ko kabalog asa ang simbahan pero nangita ko simbahan nga hantod nga nag-abot ang panahon nga nailhan ako nga Adventista ko bisan akong amo kay ingon siya grabe ni si Luloy kay nakita gila akong baruganan ba nga unsa ta nga mobarog as a Seventh Adventist. Nami grupo nga manganta pud mi. So manganta pud mi. Asa mi maabot og serbisyo patay bisan unsa nga klase sa Katoliko man kay sila may manawag sa moagod. Katong nahitabo na mo sa Marawi nga nahimo nga akong pamilya, ako tanan nga maestra nga akong naluwas sa 40 ka uban sa gilisong ug lingkod ng Ginoo gyud padako ato. Naluwas na ako unya daw wala na paglaom ba kana bitaw makita nimo nga gilibutan na mga ISIS, wala na mo'y kaon, wala na tubig, gisulod pa gyud mo pero sa akong kaugalingon gani nagaana na magani ko nga sa mga sundalo nga makatawag sa kuha nga sir pwede bumbahan na lang ning area sir kay wala na mi paglaom. Kung anak nagsakit na, ang mga tao nang gawas ng mga kinaiya, ang Ginoo nakita na ko diba nga sa akong kaugalingon bitaw nga dapat makagawas na ko ato nga sitwasyon pero nakita na ko ang mga tao ba nga
dito hindagan sa kay nangayag tabang. Pero itong gutom na kayo, na ang mamas bata, wanay gatas. Pero anong naman manok ipadala? Giihaw na mong manok. Huwag among isabaw sa kaldirong dako, sabaw ra. Well in 3 days na kasurvive merong sabaw. Moto ako, ning gawas ko ako yung nag-plug. Yung ko nga, Ginoo, ikaw na'y bahala. Ikaw na'y bahala na mo. Pagbalik na ko, akong anak, surrender na. Anak na Brian tayo, ibili na lang ko. Hindi na ko kaya. Bili na lang ko, kaya na may kanal dito. Bili na lang ko dito. Ikaw amahan sa imong bation sa imong anak na inana nga imuhingon na sa pabilin. Huwag na ko ibilin itong mga tao. Huwag na ko biya itong mga tao. Ikaw panak, sungayon ta anak. Sungay na akong anak. Mga 2 kilometro akong nakuan. Pagawa sa ground zero. Pag-arin na ko giligan, mo ito nga nakapalit na ko dako nga TV. G-SAT yun. Muna nga, dito na ko nakita ba nga, kadungo ko mga kanta bitaw, na doon paglaom bitaw. Nakita na ko kanang mga mensahe ba, labi na gini, kanang wali Pastor Gulpan bitaw, kanang sunod niya na, kanang pong kang Pastor Bacalaris, kanang kay kong maminawan na. Muna nga, dako kayo nga makahatag muligon bitaw ta, maminaw ka sa mga mensahe, labi na gyud sa atong prophecy, muligon ka. Muna nga sa akong kugulingon, bisan pag unsay daghan nga mga pagsulay sa akong pamilya, pagsulay sa akong kinabuhi. Pero ang pag-alagad, akong pag-alagad yun, gusto mo itong galikon. Pinaagi sa Hope Channel nga sa ako nga pagpaminaw sa mga mensahe, naligon akong pagtuo. Ato giingi ko ang Hope Channel, kay dagko kayo sa katabang, tungod kay daghan kay mga tao nga nadala sa kamatuoran, pinaagi lang ani. Sa matag usa nato isip mga Adventista na kini nga ato ang programa sa Hope Channel ato gini suportahan. Salamatan ako nga Hope Channel nakahatag kanako dili lang sa akong gulingon kundi sa itiron akong panimalay Hope Channel nahimo nato nga dako kayo nga kagamitan ug nakahatag og paglaom sa matag usa nato. Salamat gid kayo sa Hope Channel. To God be all the glory, kapaglaom ti Doro Dando. Sa North Central Mindanao Conference, Evangelistic Rally sa Claveria Association gisalmutan sa daghang mga kabatan-unan. Ang balita nga makapahimaya sa Diyos, igahatag ni kapaglaom Ariana Abriol. Sounds of happiness, joy in their faces. Ang distrito sa Sunrise Association nagapahigayon silang association rally na gipahimutang sa poblasyon Claveria, Misamis Oriental sa ika-25 sa Hunyo hangtod sa 30, 2024. Ang kalihukan sa Sunrise Association nahimong pamaagi aron makapadasig dili lang sa espirituhanong aspeto kundi sa mental, sosyal ug labaw sa tanan sa pisikal nga panglawas sa atong mga kaigsuonan. Aduna kini temang I will go, shine and witness ug mga kalihukang sama sa singing and preaching presentations, Bible portrayal, special message, games galore and fun run. Sa ngalan sa Sunrise Association, pagkanindot yun kaya nga higayon kaya tungod kay bisan nagulan, daghan kay mga tao lipay kay may tungod kay nagparticipate ang daghan nga mga kaiglesiyahan sa tibuok Sunrise Association, mga 16 ka iglesia o kini usa ka butang nga gipangandaman sa tanan nga mga membro kini sa Sunrise Association. Kung ikaingon gyud mga kaigsunan, mga kabatan-unan is dako kay akong kalipay tungod niining association. First time nga dire sa plaza nakahimota og opening, then bisan tod og ulan, pero nakita nimo ang mga kadasig sa mga kabatan-unan nga gusto gyud sila mosalmot sa gipahigayon nga association. Bisan tod og dagan ang uban adunay mga klase, pero ilang gipang wala sila nagbali-bali sa ilang mga klase kay gusto gyud sila mosalmot.
akong gibati ang kalipay tungod kay bisan pa niining panahon nga sigig ulana apan nagkatapok ang Sunrise Association alang sa pahigayon na association rally og nga kami nagpasalamat usab sa Ginoo sa kahigayonon nga iyang gihatag sa matag usa nga naa sa may Palawas ug nakahimo kami niining association dinhi sa Claveria District. Mahimong ang kahiusahan matagamtaman pinaagi niini nga programa. Isaiah 60 verse 1 says, "Arise, shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is rising upon thee." Kini ang inyong ubos nga higala, Ariana Abriol, gikan sa North Central Mindanao Conference Advent Media, alang sa MISPA Live News and Commentary. Daghang salamat kapaglaom, Ariana. Mga higala, kumusta man ang atong simana? Imuha bang nasinati ang init-init ug umog-umog nga kahimtang kada buntag? Uban sa katag-katag nga pagulan ug pagpanugdog kilat sa hapon? Dili kita maghisgot sa mong feelings kapag laom apan ang atong hisgutan ang atong masinating klema. Busa niya si kapag laom Ayesha alang sa Ms. Panahon. Maayong udto mga kapaglaom. Sa atong nabantayan ang pattern sa atong panahon kay init sa buntag, pag-ulan dayon sa hapon. For next week, July 21 to 27, 2024. Unsa na pud kaha ang pattern sa atong panahon? Mao bakhag gihapon. Let's go mga kapaglaom ato ng pagasataon ang ato nga panahon. Cloudy with a thunderstorm in 1 or 2 spots in the afternoon ang atong panahon for Sunday with the highest recorded temperature for that day, 34 degrees Celsius. On Monday, the temperature will range from 26 to 34 degrees Celsius with mostly madag-umon nga kalangitan with occasional rain. Madag-umon gihapon with thunderstorms ang atong panahon on Tuesday na may 33 degrees Celsius nga temperatura. Pagpuli-puli sa cloudy ug sunshine nga mahimong thunderstorm gihapon pag-abot sa hapon ang ato nga posible nga maeksperiensyahan og pag-aubanan sa 27 to 34 degrees Celsius nga temperatura on Wednesday. Mostly cloudy gihapon ang ato nga mabatian sa kabuntagon sa Thursday na pag-ulan gihapon ang mupuli pag-abot sa kapunon nga may 27 to 33 degrees Celsius. Pag-abot sa Biyernes, 23 to 37 degrees Celsius ang atong nga temperatura. Mainly cloudy and maybe very warm ang atong nga kabuntagon ug mao gihapon ang pattern mga kapaglaom nga mag-ulan sa hapon. 25 to 36 degrees Celsius ang atong nga temperatura on Saturday with considerable cloudiness and very warm with a thunderstorm or 2. Hugot panahon na pud kita mga kapaglaom. Jud kayo ng moingon kapag laom no nga on the way na ko maskin on the waters pagani kay naligo. Lisod na ganituhuan ang on the way ang I will stay pa kaha matuuhan. Pero isara dapat ang ato nga short tuuhan nga moingon nga I will stay. Mao kini ang Ginoo. Kini yung Miss Panahon, Bigel Ayesha Dumancas. Till we meet again, dili lang sa Miss Panahon. Daghang salamat kapag laom Ayesha sa imong weather update. And di jud lagi tak motuwa na kapag laom no kanang on the way or on the water pa day na sa uban. Na basi kita pa'y mailan maghinulat ta para sa wala. Pero ikaw ba nakatry na ba jud ka nga ningon ka nga kajut lang guys on the OTWs ako. Na ako kapag laom Lisa, dili ako ang nag-ingon nga on the way, ako ang naghulat nila. Ako para sa ako, mas gusto ko nga ako ang maghulat kaysa ako hulatan. Pag ma-pressure ko. Yes, and kapag laom Ayesha ang ato ang weather karon na atay pattern. Which is? Buntag, init kayo nga. Wala naging kasabot sakit yung sa ulaw niya. Pagkahapon na po kapag laom Lisa, tugnaw na po kaya nagulan mo na nga. Ang labas dun sa ato kay it's either magsipunon, mag-ubo, magsakit yun mo na nga. We're reminding you kapag laom no to bring yun your umbrella o mag-drink yun of vitamins. Yes, that's right. Magpalakas yun ta. Ay, sa una bata pa dyan ko, bitaw, malipay dyan kay ko nga mag-ulan kay dihan na nga panahon nga
magdagandaga na dahil. Pero ambot ba nga di ko magsakit sa unang panahon ay nga bisan magsigi kog patiulan. Kasi na sa itong mga kapaglaom sa Western nga, bago pa di ba nahuman sa ilang camping. Grabe po itong mga kasinatian, no? Dili lang po sa itong mga sa Western Mindanao. Kay, actually, ang spirit of camping karon kay nagpabilin gihapon ng taod-taod na po ding mga camping sa itong mga kapaglaom diya. So, praise the Lord sa itong mga praise report nga daghan gyud taog mga hamiling kalag ang ni duol sa tilan sa muna mga kapaglaom no nga despite sa maskin unsa nga maghunong sa ato nga magbabag sa ato nga magpakalap sa word sa Ginoo, ayaw jud kapaglaom, ayaw jud pagpadala ana. Muna siya kapaglaom no nga ayaw pagtulog-tulog o padasig sa pagpakalap sa ato nga buhat. Yes, that's right. Og mao katong mga nakalap nga balita ang atong nasaksihan sa nagkalaing-laing mga positibong balita og mga sugilanon sa paglaom. Ako si Analiza La Victoria. Sugilanon nga makahatag kanato og kadasig og kaligon sa atong pagtuo. Kini ang inyong kapaglaom Miguel Ayesha Dumancas. Sa kanunay nang hinahot nga mga pulong sa gugma magpatigibabaw sa matag usa kanato. Ang Ginoo magauban kanimo ug kanako samtang kita magpadayon sa paglawig aning kinabuhi pauli sa atong matuod nga puluyanan. Hangtod sa sunod higayon, may our Heavenly Father who watches over us, watch over you and me, till we meet again here on Mispa Live News and Commentary.